Exodus chapter 20. Ang napulo ka mga sugo. Ug ang Dios misulti niining tanan nga mga pulo nga nagaingon. 2. Ako mao si Jehova nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon. 3. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. 4. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun sa anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. 5. Dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abughuan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo ug sa ibabaw sa ikaupat sa kaliwatan nga mga nagadumot kanako. 6. Ug nagapakita ako sa mga mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako ug nagabantay sa akong mga sugo. 7. Dili mo pagagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pagpasipala, kay si Jehova dili mag-isip nga wala siya'y sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. 8. Hinumduman mo ang adlaw sa igpapahulay aron sa pagbalaan niini. 9. Sa unong kaadlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. 10. Apan ang adlaw nga ikapito mao'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babae, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan. 11. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini, ug mipahulay sa ikapito ka adlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga ipapahulay ug gibalaan niya kini. 12. Tahoron mo ang imong amahan ug ang imong inahan aron maghataas ang imong adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. 13. Dili ka magpatay. 14. Dili ka magpanapaw. 15. Dili ka magpangawat. 16. Dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig ka tawo. 17. Dili ka maibog sa balay sa imong isig ka tawo. Dili ka maibog sa asawa sa imong isig ka tawo, ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babayi, ni sa iyang baka, ni sa iyang asno, ni sa unsang butanga nga iya sa imong isig ka tawo. 18. Ug ang tanan nga mga katawhan na hibalo nga dihay mga dalugdog ug mga kilat ug tingog sa budyong ug sa bukid nga nag-aso ug sa nakakita ang katawhan niini, mikurog sila ug nagpahalayo sila. 19. Ug miingon sila kang Moises, makisulti ka kanamo ug kami magapatalinghog, apan ang Dios ayaw pasultiha kanamo aron kami dili mamatay. 20. Og si Moises miingon sa katawhan, dili kamo mahadlok, kay ang Dios mianhi sa pagsulay kaninyo, ug aron ang pagkahadlok kaniya mahianha sa inyong atubangan aron kamo dili magpakasala. 21. Ug ang katawhan na nagpanindog sa halayo, ug si Moises miduol sa mabaga nga kangitngit, diin didto ang Dios. 22.
Og si Jehovah miingon kang Moises, sa ingon niini magapamulong ka sa mga anak sa Israel, kamo sa inyong kaugalingon nakakita nga ako nagsulti kaninyo gikan sa langit. 23. Dili kamo magbuhat og laing Dios uban kanako, mga Dios nga salapi, kun mga Dios nga bulawan, dili kamo magbuhat niini alang kaninyo. 24. Usa ka halaran nga yuta pagabuhaton mo alang kanako, ug magahalad ka sa ibabaw niini sa imong mga halad nga sinunog, ug ang imong mga halad sa pakigdait, ang imong mga karnero ug ang imong mga baka sa bisan diin nga dapit nga didto pagabuhaton ko ang pagpahinumdom sa akong ngalan. Muanha ako kanimo ug pagapanalanginan ko ikaw. 25. Ug kung magatukod ikaw alang kanako og usa ka halaran nga bato, dili mo pagatukoron kini sa mga bato nga sinapsapan, kay kung magbakyaw ka sa akong galamiton sa ibabaw niini, gihugawan mo kini. 26. Ug dili ka magsaka sa mga ang sa akong halaran aron dili madayag diha ang imong pagkahubo.